Hello guys. Isa na kailan ni guys ho. Nabuwak. Mga ni tabako guys. Ang down ani guys. Tambal ni gyap sa area ni guys. Imura ni siyang likiton. Ibuhot. Ibuhot sa lawas. Kini pong kuan guys, kanang idang tupog ani. Tambal po ni siya sa kanang matunog ka og lansang. Imura ni tuslo ni siya sa lana guys. At kunin mo ipato sa gikuanan og lansang. Itong tirahan guys. Ayan. Tamis man.